Hi, hello. Kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyo malagad si Kanginan si Fon Morales and then may partner ka pa na ko, Diri Juan Ditayat. Kumusta ka mo tanan mga kasama, mga amigos, amigas? Okay, asap kita, always say a prayer. Salamat kay Lord, si mong gihatag ka na mong grasya, matag adlaw. Thank you kay Lord, ug ang mong ipangandoy diha kanimo, nga imong kahatag ka na mo ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you Lord, thank you kayo. Asap dita, ay mo kalimot niya na, unahon ta ang pag-ampo jud nga tustong labaw makagahom. Lord, again, thank you kayo. Bueno, ang suwatan po ka na itong hatagan o pagtagad ng pinadalakin is usak ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Arturo. Kinigibuhatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Arturo. Kini nga akong sugilanon bahay na sa kong asawa nga nahugi kwarta. Ambot lang. Kwarta-kwarta kayo ba? Og tungod sa kasubra niya nahug kwarta, ako na niyo problema. Pero nga nung inaniyon ako, no? Aron masabtan yun ninyo akong sugilanon. Sugdan ako sa ingon ani, ha? Ako nagpangita sa mata kong gimuta kung asa na karon akong amigong bigaon mura siya o gipusan mubirabi sag bidhan gustog ana-ana gilidil marangalan rapapam kanang ana-ana maoy ang kinaham rapapam kanay day Sa mga sige nagkatakanta diha. Ah, Paghugasin ko na rin mga plato. May kaging na rin mga mumhuan eh. Basta ba ka magpauso ka rin pagkagingay sa mumho? Paghugasin rin diri oy. tingong na biyang nabawala Paghugasin rin toro. halage kaniyo sa ay Sige nagbalak diha. Huwag kay lihok mga buhato ni Disbay. Kapuya ni mo. balak ko nung saan kanta to balak nun so Oh. balak nitong kantam to kanta ta dire Amutoy kanta sa inyo di ay. kinahan ba ni mo tao di ka ko nagkanta be Mukanta gani ka kanang naay kinabuhi. Murag Eh. nagpatay nagkanta. ha di ba be o saan di kanta ka na doon ay kinabuhi day Mukanta gani ka kanang Eh. parehas ani ba? yeah Mong maiba, balik ko lang ang dating ikot ng mundo. day murag mas kusog paglindog sa mo gibuhat ni uyo ka tong balay Kapuya mao to'y ni kanta mo. ni mo doon ay kinabuhi murag Eh. itong patay tao to'y kinabuhi murag multo nga nagsaba-saba Hilaw na to no, ay. Panghugas na dito sa mga plato. aha Uy, asa ka? Nag-ilis ka man turo? ako aday ato ko sa ilang paring bador day Okay, sa may nag-ingon ni mong mulakaw ka? day kuan kanang Pagpuyo diha, oy. day kanang kuan ba kanang naunsa mo ka oy anhar mo silang paring bador ni bawo bitaw na siya nga anhar tamo suruyan da domingo gudron Mao gani. O kay Domingo, angay untang mo pahuway ka o di ba mo simba? namatag simba O di mo pahuway ka diha? Saan siya, eh? Unsa na unsa? Palaaga sa tao, eh. Mulaag ka niya ako diri magunsa man ko. Ako ra usa dire. Oh, di mo soroy sa gas. Di ba nga bago na nimo? Oh, sa klibo. Sorry dito. Pasuruyon tani mo ana, makadasmag palantag na maligyag mani, kada kong preso na ako. Priso ka na sa klibo? Uy, Ano sa... hala huna ako no. Pila raman to ng usa ka libo uy. Mura raman nag usak gatos. Kaya pasuruyon ko nimo, magdako ng usak libo. Syempre mamalit ko kung unsay akong ganahan. Unyag magkuhangan ko, makatapal pa ko ana. Ug mahurot ko nagpalit, di wala ko kwarta mahabilin. Unya inik uli nako, wala ko ikaplite. Syempre maglakaw ko. Unya niglakaw na ko makadasmag ko na maligyag mani diha. Syempre pabayron ko. Unsa may akong ibayad nga naglakaw na malang gani ko ako ikaplite? Syempre imapriso ko. Bugo, Kita sa dani niya, eh. Sus. Oh, sa klibo line. Sumil na, ha? Kani hinoon. May kabayad ako makadasmag kog mani. Sige dong. Maayo kayo kay kanang mao na imong nahuna-hunaan. Ay kay pagdugay dito ha kay may trabaho para baka ugma. Unya i-regards ay ko ni Paribador og ni Maridelia ha. Pagayo-ayo dito dong. Ayaw kay palabig inom ha. Mga duha lang kakahon ang limit, okay? Sige, bye. Maligo ako. Bye. Pagkain na, hakin nga sa waha, eh. Warta kay naong. Pagkakinot pa, eh!
Mao ni diskarte sa kong asawa. Maldita kayo pero paslakan yan mong iyang kwartag baba. Ay, nabali, paslakan mong kwarta iyang baba. Builom na yun. Purbidar ko ang isi. Abot ko sa daungan. Unya. Ay, may ka nakalugar kang suroy ron, pre. Malagi pre, kapoy standby pa pre. Malipong tabutan na kisame. Sige, may katubang ni Kaday ni mo. Madugay, pre, magkailasin mo na ni Mari Kaday, pre. Ah. Kaya naman, sige katubang, no? Manday, may tabo ba nga? Suroy po panagsawi. Unsa. Abi, Bisa pre. nga rin ka dire, suroy. Ani abitaw ko ron, soroy ko ni mo. Huwag ka naman kaos Mari Kaday, pre. Nga, ni kam suroy din ba? Primero di kita mo sugot. Ano man, pre? Kasi siya lang ko nung usang mabilin to sa mo. O, imo lang tong dadaan Mari Delia niya, dire. Ana, sos, di mo kuyo koy. Nga nung itugtan man kakaroon ni pre. Nga mo ani dire sa amo. Ug mauna. Ay, daksan man akong kwartang taon aron di magsigig tagaw-taw. Ay, mau ba? Oh, nawong kini kwarta ning ako asawa pre. Makalagot kayo. Pre. Ayaw nag-anara, pre. Uy. Gubot mo pre. Di na ko inanaon. Maggubot ni. Unya, magsiki na lang kaniyag hatag o kwarta. Dili sa day ni mo hatag niya ang imong sweldo. Wala. Ako magyatag niya pre. Ako sweldo, sar si mana. Urot na yun. Grabe, Ay, pre. grabe kayo. Sakang gastadura liyan akong asawa pre. Kutob sa makita ng ganahan. Palit yun. Basta na kwarta. Wa gani. Ay, kulis maot kig naong. Ay, mo sa tingaling gianad, pre. Wa man na ako si Anara pre. Pero ambot, diin ko siya makakuha ng iyang abilidad. Musa ka palitan, pre. Kada ba palitan, bago kang sweldo, ay imutang taguan. Pero sos, huwag na mo asawa, usar ka daw, hurot na. Wag ko na palitan na naman. Grabe lagi kayo ng asawa na ko, pre. Uy, may padeeng wa ni mo dad ni Mari. Nga naman, mayo magawa na ko dada. Si matakdan niya Mari Delia di mo ana. Dati na pagkakidol pa ya. Malagi na problema na ako, pre. Mas mayo pa sa go Moises Abellanosa, no? Kay wa gyud na problema ang Inday Cynthia taon. Buutan kay ang asawa, probida. Pre, kanang problema ni mo, pre, no? Ikaw rin mo kasulbado na. Ang saon lagi, pre? Disiplinahan ni mo asawa. Ha? Usaw mo dito na, pre? Unsa. Pandir man ka, eh. Dapat, ikaw ang isog sa inyong panimay. Ha? Kaya ikaw ko ang haligi. Ikaw ang padre di pamilya. Ipakita niya nga ikaw may hawal sa inyo. Unsa man ka. Diribito sa amo. Akong tingog ang masunod. Kana ko asawa. Mura nagrobot, eh. Tando lang na akong gusto. Di na siya magbuot. Niga ko dahil ni mo, pre, probida, Ako no? pa. Wala, makapataas din ni tingog sa akong panimay, pre. Ako ra. Kana asawa ko. Di na makapataas yung tingog. Oo ba? Sa ato ba, pre? Ikaw, yun ay doon ay katungod nga mupasaka si mo tingog din eh. Tural. Asa ko na siya makasayo-sayo og singhag na ako din eh. Ako pa. Pedor, Dad. Oo, pre, si Mario, tabutan na tingog eh. Kadungog ka, hinay kang tingog sa. Wala din eh sa amo ang ting singag kanang ting singag. Wow. Ako rin doon ay katungod nga maning hagdar sa amo. Mapataas akong tingog. Mao ba? Niga din, pre. Sampol ko na, pre. Sampol, pre. Dong, pasensya na ka dong ha. Nadugay tsukoy, kadugan man ko nakasakay taxi. Okay. Nakalungag na ka. Humba na! Nakapanghugas sa kas plato. Kana na lang kaya akong malimtan. Unsa man ko dire? Tanga ko? Naraman, nangutana naman ko, gang. Sige, gang. Mapahuway sa ako, gang, ha? Kita ka, pre, ha? Ako rang singag-singhagan. Ha? Di pa na pre. Lain og, ha? Lain pa yung okay na sa mo. Ako tingog, mo kayo masunod. Okay. Gang! Usa! Nakapanglaban na ka, gang. Wapa! Ako magipanglaing pato ang mga dikolor. O niya di po pwedeng maglabag kay... Na! Gikan pa ko ng utaw. Uy. O sa may gusto ni mo nga mapasmado akong kamot, gikan sa init, padritso ni mo sa bugnaw. Oh, sorry, gang. Nakadungo ka, pre. Swerte lang ka kay... Nay, swerte lang. Kaya ngayog sore. O guwapay. Bangas ka, kidot. Yan, pre. Aris ako, eh. Pagkabangan sinungal ni mo, pre. Bida. Yabang sa dinig tingog sa Pripador. Iya ko nung tingog masunod. Iya ko nung banhag-banhagan ko nung niyang asawa niya. Ilang banhag-banhagan. Banghag. Pero iya din trabaho. Pagkakidor, tre! Oy, kadugay ko di mo na uli, oy. Diin pa man di ka. Oh, ngutan na pagkakadali. Nibaw ka dito ko sila Pripador. Nadugay di ay.
Ayay, basi doon na pa kailaing gihapit ha? Asam ko apit? Ang butang nimo ikaw na nasayod. Wadi ka mahibaw di. Yung anong butang-butang mo di kang akak. Nangutana gani ko kay nadugay manggug ka. Ngano bawal mangutana? Ay, sos, imong kaday, ay. Hibaw na kung anong gisapot. Tao, 500. Tuwa ko man na. Ha? Nanaman tayo groceries. Kalingon-lingon ni mo. Iduwa ko nagbinggo. Gusto ka? Da, ano lang. Usa na game Arturo. Oh, kung ano, oh, di para bang laing 500, oh, sa klibo na na, porbidan mo. Binuo ko ni mo Arturo kasi pagtuon ni mo. Nga. Ah, di ba yung sa klibo? 2,000 na na! High blood pa ni mo, uy. Ang sama makaon ka, ha? Kasukaran da ka. Yun na. Basahian ta lang tabi kay basta kikapoy ka. Ayaw na lang eh! Ala, masok ko man na siya, oy. Ipa-check up ka na ko dong kay murag taas ka na tagpimig dugo, murag high blood na ka. Ah, bebe, habi na 2,000, kayo mapasikap ko. Ay da, o gumi nag-ahos, oy, aron mo ubos ang imong dugo. Ah, oh, bakas ka, pag-umon kong ahos. Na, ginumi. Hahay! Bida, mausap ka ni batasan sa asawa na ko. Ano sa'yo ato, bay? Sir, na si Arturo Baligwat, sir. Unsa mo din na? Delivery, sir. Atong imong order, ikaw mo din na. Oo, pila ganito? Kuha na, sir. 2,500. Oo, sige. Ano karoon pa man na, abutugay naman kayo nag-order ako. Abi na ako, di na moabot. So, kalibutan na, sir. I-deliver naman ko sa taon. Lagi, kibaw lagi ko. Be, Saan na to? Nag-order na sad ka? Awa na yun, wa. Siwa, unsa man day na? Gihatag na. Kasi may naghatagan na imong kabit. Taka, kanihawin, unsa man ka? Kasi pataka, pag chore da turo oy. Kasi naghatag yung mga anak. Bay, naghatag, oy! Unya kag kinsa man day na. Ako ika-order na, dugay na kayo na, pero karoon pa naabot. Ngano nag-order man ka anak? Nada kay kwarta. Oh, nabay akong gitagana, brana. Ay sus, iulit na oy. Dugay ra ka nag-order nya karon pa naabot. Biyan bilang kwarta ni mo anak bi. Ang bilang kwarta nga ibabayad ni mo anak. Ibayad taon na ako para na, Ayaw oy. lagi nagdayo na lagi kay napaso na na. Oh, Ma'am, kanang... Tadalag balik. Ma'am. Iulit na dito giinagikan. Ingna ang giordiran anak nga di na mi mo dawat anak kay napanos na na. Pero ma'am, kanang kuan mo, ma'am. Unsa musuka ka? Pagsulti, kay buhian ko na mo iro. Mula ka dili. saan ang taon ka kaday? Oy, imo, may guba ako mga plano. Ati ay, kauban dito sa imong mga plano. So, klaro na kita ayo Arturo. Klaro na kay nga doon na kay babay. Na, nayabag na, gikas order na botas babae. Kinsa mo babae na kundre? Ambutan nimo. Ano kayo ba yung pangutan-on? Mayroon ako na... mo man ang babay? Dilom niya, oy, noon sir, yabag dito kawa ko yung babae, dire. Ugwa kay babay para ang kinsa man itong gi-order nimo. Parang doon mo. Unsa? Para doon mo ako gi-order. Unsa ditong imong gi-order? Sumaot sa gusto mo ipapalit ako. Kuan kadtong Oh, uno na, bayo. Sige. Oh, katong panty nga doon ay secret Adi package. to ma. Oh, mahalon pa. Tuhon na mo giingon. Mahalon pa. Quintas? Dili kwintas. Doon na ba may lain sa kwintas? Unsa di ay? Nalimot ka day. Kato nanuroy tangbol. Nakakita ka tumalon kay cellphone nga imong napalian. Mao to akong gi-order. Kay ako tatong isurpresa nimo. Pero wa man nimo dawata. Imo magipauli hala. Pag-order nitong imo. Ay, cellphone. Wama ka nagsulti. Cellphone. Wala ka mo na. Tawagin itong lalaki, may pabalik ka to dire. Awan na, gi-cancel na. Cancel ko down. Tagay na lang ko kwarta, be. Ako na lang to palituin. Tagay na lang ko kwarta, turo. Awan na ko'y kwarta. Imo na magikuha. Yakasabot ka. Wa na. Mao ni ang problema nako sa kong asawa, labihan gyud ka materialistic taon. Unya, nao pag yung kay wawart ba? Unsaon man ako palihog ko tabagi ko ninyo be. Bam, unsaon man nako bam, naabay mabasa diha nga materialistic kay asawa niya. Naong kay kwarta? Be, unsa man? Kung kamoy pasultihon, Arturo. Good morning, Ate Priscilla Arganas. Juliet? Good morning, mga good. Uy, adlaw sa tanan. uy, ato din ipaibaw nga katong mga kadalakinan nga para mo lagsik ta inom kita og pinaka the best nga panyawan Say panyawan ko. Sid Panyawan Kopi. Thank you kayo sa Ate Pres. Salamat kay Ate Pres. Sid Panyawan Kopi ha. Mao na atong imnon kada buntag. Masuway nga ko, anak, Juliet. Wala pa man diri Ate Wala pa Pres. diri, Murag no? Topas Mindanao. Oh, gaganahan Padarat sa ang sa diri. Thank you kayo. Okay. Salamat.
Og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon ng Sipanya-1 Herbal Capsule, Sipanya-1 Herbal Capsule with garlic, Sipanya-1 Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sugar. Ayong sipyata katulos sa usa kaadlaw inom. Sa buntag unay ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa ka kapsula sa Sipanya-1 Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo maghapon sa gyapon ka kapsula sa Sipanya-1 Herbal Capsule imong imnon unay ka makaon sa imong paniudto. Maghapon ini kapi sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadano sa kakapsula sa Sipanya-1 Herbal Capsule. Ugalang dito na problema bahin sa kidney o UTI, ayaw na magkabala ka, ana. Tungod kay, doon na na'y magkapaalibyan ang atong gibati bahin sa kidney, makatambal, makaayo, kinimaw ang Cogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Cogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Cogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Cogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanang mga tao, ya sa Happy Mart, walo na kuluta bunukon bandawi. Thank you kayo nga. Nigabit mo sa tuang Sedlenamit Oil. Thank you kayo. Anya sa tanan po mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kayo. Nga migamit mo sa tuang Sedlenamit Oil. Nga pinaka the best nga ato ihapla sa ato ang panuhot, pamaol, para sa kalawasan, barikos beds, katul-katul, kutos, kabataan. Unya, ilikay pagyuta sa dinggi sa ato ang Sedlenamit Oil. Nga ana ra nato mapalit sa butika. Di ba kayo gili? Sa butika, yun mga igsoon, nato mapalit ang tinuod kasi Sedlenamit Oil. Dili kita mapalit sa gawas, sa butika na kita. Ako yun ang balikon mga sipya chat na, nato sa gawas. Butika na yun mga igsoon. O dili gali sa Facebook na lagams. Bisitahin ninyo ang page Seed Marketing, niya i-type ninyo ang Panyawan Herbals, mga igsoon. Nya ayo kalimot nga atong i-like ang page ayo no. Nya kita dili tanan ang mga genuine seed marketing products na to. O ang mga Panyawan products sa seed marketing mga igsoon mapalitan pud nato sa Shopee mga igala. Shopee, di ta maglisod para sa gibuhat ni Claire ug debito. Pam! Thank you! Sa dili pa ka mamuduty diha sa inyong tindahan, ang inyong pagpangaligo ng sa iyong kadlawon gamit ang Celebrity Kodik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Yung mga sangkap kini, ingom na sabdo na natural moisturizer, ingom na sabdo para og doon na kami mga blackheads or whiteheads, doon na ba kayo murag mga pugis-pugis or mga apa pang inyong panit, pero minum ninyo murag dry skin. Aniya, Celebrity Kodik Beauty Soap para magpabilin ka mong younger looking o kotis artista. Mangutan na lang mo sa butika, ha? Ayaw mo anong gasuroy-suroy. Celebrity Kodik Beauty Soap, ikan sa Seed Marketing. Salamat! Ate Pres, Okay, ang sendo dato karong adlaw, Goliath. ang atong sinder Ate Pres si Dudong Arturo. Arturo. Oh, kani si Arturo Ate Pres kanang kani iyang problema parte lagi siyang asawa Ate Pres nga kwarta-kwarta kag style ba. Kwarta kag Kwarta. style o kanang wayon siya pero matigaan na gali kwarta. Hilon na. Oh, pangkaon na siya ana nya de ka usa Ate Pres na sige order. Oo. Kay para lagi ihatag tato niya siyang asawa, cellphone to nya ang beranan 2005. Ay sos gipauli siyang asawa kay dugay kuno kay niabot kay taon mo yung naabot yung gi-order Ate Pres. Nagingnan niya nga di ay imo yung giguba kong plano siya nga naman sa di ay imo gid itong plano kay doon na kay babae giaway nun siya gayo. Unya yung gisulti ang Arturo nga ang cellphone to imo nagustuhan dito small porting gol-gol din siya. Ko hilak-hilak siya. Nya iyag yung ipakuha tong cellphone. Sao man ni ang asawa niya Ate Pres? Pero ay niyang kukuhan ka na rin yung kwarta-kwarta kay gnaw niyang asawa mauri gid problema Yung ano, niya. usay buhaton niya sa kwarta. Iya lang happy Ate Pres. Ay. Oo, o ganahan siya magbingo ato sa kulunid. Bingo siya. Or Ay, iya, para happy ra gyud. Wa gyud siya kuan. Nya di ra ba mo kontento go sa kribo, 2,000 gyud yan dadon. Gagas, no? Oh, galingi kayo. Nadili ra ba na maayos anong sige kag sugal, uy? Oh, bingo agi ayon. Bingo Ate Pres abot. Oh, lagi? Padagkon lang kag kausa. Nya daghan kay kag pilde. Pero doon lagi yung mga swerte ka ng bingo. Naagyod, agyod akong surti. Ikaw kadaog na ka nagkatitausan. Uy, Ha? kanindot ka ano? Pero nakasuway gyud kag Hindi bingo sa Ate ko Pres. kayo ka maog binggolan. Ako nakasuway kong binggo Ate Pres. Di ba kay ko kamaon Oh, sunod-sunod ikaw ko ba? Nanuroy mi dito sa lisas ko luned. Oh. O nya, suroy mi pag suroy na mo dito. Ikaw tinihan yung lisya sa bingo ko no pa. Sige, bingo palit big card. Sus, hapit mi kadaog og 100,000 Ate Pres. Mo ba? Usa na lay kuwang, so na 100,000 na. Oh. Why nakadaog? Pag sunod nga bula, ako aning numero ni gawas. So Daw ang ka. akong nadaog is 2,500 ra.
Ako, tugod Nilabay ba? O nilapas ba? May nalang ka nakakuha. 2,500. Pagdaog na ko, lakaw na ko. Mo, bitaw, kaya makuha. Sige, kapalit. Amo din sibat nila sa'yo. Kasi doon, magawas na kayo. Bawi ka nila, hot doon yun yung nagbawi. Murag tanaw na ko, kanang Indutan, tanaw nila nga, kanina, pinag-unta niya, para maanad ni. Ay, bam! Bam! No. Bam, tigo, bam. Padungga ko, pangutanan niya lang, Julia. Bam! Nagutana siya, doon na ba'y mabasa sa Bible ko, no? Bam! Bam! Asa mabasa ang kanang kwarta-kwartag na... Diretso ha, kay nasa kong pambet. Ah. Lucas 21, versikulo 2 nga to sa 3. Ano man? Mao kini ang pagbasa karong adlaw, Pitsa 27, holiday man karon. Holiday. Mao na yung pagbasa karong adlaw, gingon dito. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka gagmayng sinsilyo. Miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga mas dako ang gihatag nining kabus nga byuda kay kanilang tanan. Ha? Kay ang mga dato ni Ho pag-una dagkan lang Ho kaya dora ka sinsilyo ni hangting. Ah. Oh. Ang sulti sa pare ni Father Kim. At sa basugal, ano yung mga kwarta-kwarta niya ko na... Ang sulti ni Padre Kim Pintor sa Santo Rosario. Yeah. Kani nga hisgot ni karon og kwarta. Kwarta di ayo. Ingon siya nga ang gitanaw na tos Ginoo kung imo ro lalisod dako ba o gamay. Importante di kuno gulyat kung kinsay imong gitagaan. Kung kinasing-kasing ba ang imong paghatag kay kinsa nimong gitagaan. Mahimo Ito kun na kinahanglan. Oh, kaayo. mahimo kuno gani hatag kag dako kay sobra na di na nimo magamit. Apan siya walay lain duha ra ka sisilo. Iyan yung gihatag patanan tungod kay iyang gitagaan ng Ginoo, gimahal gid niyang maayo. Sama ra nga kung imong gitagaan ng imong bana or imong asawa o imong anak tungod kay mahal kay nimo siya bisag wala na kay mahikap. Pero, okay, palalitan mo at akong dako. Unya, mahal na ko po. Mas maayo. Okay ra. Apan, ningon ng padre. Apan, ningon ng padre Gulyat. Mahimo nga ibutang sa nato nga imong gihatag dili kwartara, kunili oras. Kay karon ni simba mo, kay holiday, inyong oras kapin, wa mo trabaho ni simba mo. Pero nananimbag karon nga bisag daghan kay trabaho, igahan gyud sa oras sa pagsimba tungod kay gimahal yan lang Ginoo nga unggahan gyud sa oras bisag busy kay siya karon. Sama ra, ninihitabo karon ang asawa wala siya'y oras sa iyang bana. Ang kita ka, kapag sige sa paninghan, o bundak ka siya, 2,000 mo kanit ang sukaran ka dong. Ana, mao gina. Sa atong gingon si pare, nga ang pagmahalin mo sa sakataw, dili lamang kwarta, kumugahin po ka og oras. Siya, wang byud say oras, magsige mo lang diyang paningka, gawas og tigaan diyang kwarta. Di, ganun ko ang gianad mapus bana. Oo. Di lang taanaron sa bana. Mao na ang wala gyud pagdisiplinar gyud Oo, na iya disiplina. sa. Ang na mahimo ka, wala kwartang bana. So may hatag sa... Mao lagi. Mo lagi, pero dili sa anaron. ang unang mga linya sa pagsugod drama Goliath, nakadungo rin ko na, nanghugas na ka. Dili man ang isulti na sa asawa nga to sa bana, kay trabaho man na sa asawa. Di ba? Maong gyud. Ang trabahoon sa balay, mahimot tingali mo tabang ang bana, pero para na ako ang trabahoon sa balay, murag mag-unang yun ang asawa. Mo ginabuhat unta sa asawa panglaba, pagluto o Sa una, panghugas sa muna, plato, Gus. manglimpyo. Sa una, Unya ang muna, bana kakating mangitag kwarta para ibuhi sa iyang Karon pamilya. ko naghanap mo ko yung asawa ng trabaho. Ulay kay. Ang dilema, di ka. Ikaw, Marika. bana ka manggayod ka ng, o si Bana. pamano ni mo, kuwag sampalong ang asawa? Akong sa pinangga pa kito na ko asawa. Pinangga gito niya si Kung Marinarsi. sa bagay, dili. Ah, maura mi sa gili ati pres pinangga na Ang mama. tamigal sa patay ngigal. Kung sa bagay, Grabe. May ka mong banano. kung sa bagay, Huwag mo mga bisyo, banahan mo, no? Wa gyud. Wala sa Huwag tuno. yun. Sige lumig rosary at Oo, unya. Italon mi mga babae dito sa Cagayan. Iba ko, di gud mo. Di ko wa oy. Bes- Mana man, Mats. sa gilid. Dili gud mong balibad. Wala oy, mana sa kuya, naikuan kuya oh, bata pa kay kuya. Mana sa gilid ha. Gams bata. Ate Pres, kung sa to, sigili, wag ibisyo, usbay mo linya, wag. Wa- wa. Huwag bisyo. Kanang sumpay, o tinood. O, tinaw dyan. Kung sa mga gihulong ka na yung sa imong Volkswagen. Joke, onde everyone. Kaya sa bambina, no? Dali, nagmahalan ni siya na tugas. Mo nang... Pinangga ita ni Balik ka, balik ka, Goliath. Sa ato pa, kada imong ipasabutan na din, di kin may anaro ng asawa. Yun, ang kinahanglan din nga maminaw siya sa narabito na sa itong pagbasa usahay nga musunod ang asawa sa bana. Gawas kun ang bana, mao'y nagpabuyag. Gawas ang bana mao'y problemado. Pero din natong sugilan sa pagsugod lang hang human, mura kuwang siya gugma, kuwang siya panahon sa iyang bana. O maghisgot kag kwarta, naidaghang kwarta niya gisgot sa itong sugilanon. Gugma versus kwarta. Naidaghang kwarta niya sa itong sugilanon, pero paminaw na ko ang iyang gugma, ang iyang panahon ngadto sa iyang bana, labi na ngadto sa iyang pamilya, hagok ka ra. Hagok ka. Hagok ka ra. Oo nga, dong, eksakto tong tambag si mo amigo nga ipakita gyud ang imong pagkabana. Ya sang amigo nga singkahan tuon di sa iyang iyang asawa. Siya dong mana kaglaba daw. Bana!
Muna kong laba! Nakalungag na ka daw. Humana kong lungag! Lain pong style. Singkahan niya yung asawa. Doon ka nangutaw na ka. Usaw na ko magpangutaw, magikan mo ko na laba. Gusto ka mapasmo akong kamot. Lain pong kuan, estilo. Hindi itong estilo iya ha. Ang kaning tabo niya karon kanang dili gyud maayo nga permi panaron sa kwarta niya. Di Ang gyud. oh. Di gyud angan. Nya ang pagdisiplina sa hay para nako dili man pinagit nan sa agi og singka na may usahay nga ung hinayon nimo mas mudot sa iyang galamhan. Ah. Oh. Kusgo na siya hinayon. O unsa ba? Kaya ako piyungan ko man lang. Salamat po kinagatid naman. Kung ako ang puzzle.